Hello ka parokya. Aduna na sad kita hisgutanan karon mahitungod sa liturgical music kini ang pasiunang awit. Ang pasiunang awit maoy timailhan nga magsugod na ang selebrasyon sa misa. Mupahiusa kini sa panghuna-huna sa mga magtotoo mahitungod sa misteryo sa panahon o kaning ginatawag nga liturgical seasons o mga pista o solemnidad. Mao nang kung madunggan nimo ang kanta nga mingaw, posible lento ni. Kung madunggan nimo nga medyo bibo, tugtog pa lang, basin Easter o Christmas ni siya. No? O madunggan nimo ang lyrics nga, Ari na Kristiyano, sa kabalo ka nga pista sa pagkatao. No? O kung makadungog kag Alleluia, daghan kayo, Easter gid ni siya ba? Kana siya, ang lyrics o ang pagkatugtog ana, kinahanglan maghisgot na siya o nakabase sa misteryo sa panahon sa liturhiya. O kini mao'y moduyog sa prosesyon sa mga ministro o sa mga pari, no? Or kung obispo ko naa. Mao nang ang tempo niini or ang kapaspason niini o kahinayon nagagad ni siya sa kapaspas or kahinay sa pagtikang sa mga ministro. Mao nang praktison gyud ninyo na kauban sa mga altar boys o sa pare. Or kung ikaw organista or gitarista, tan-aw nimo kung paspas ba o iya ang pagbaklay sa inyong mga ministro o gibasi ni ninyo didto ang tempo sa inyong pasiunang awit. Kana lang sa karon. God bless.